Ug karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sungilanon, Cecilia. How I say to you all the things my heart wants to say. Hey. What? Ganong gitutukan ko nimo? Nakabantay lang ko. Sa unsa? Happy ka ko na si Connie. Siya ang magkapakatawa ni mo. Because she's funny and innocent. In love akong best friend ni mo. Unsa? Dili ba mahimong higugmaon sa nimo siya? Cecilia. Ipasa ko nimo sa uban? Buutan si Connie. Gwapa sad. O... Nakasabot ko. Huwag ka mahigugman ako. Apan na ayaw lang ko tulo, ibalhin nga akong pagbati nga to sa laing babae. Kaya dili ko mahigugma sa uban. Nimo lang. Mahimo ko nimo hangyoon sa bisan unsang butang. Ayaw lang nang hikalimtan ka. Jude. I will love you to death. Jude. Ganun mo na, kamatita! Da, punta ka roon! Ha! Di nakabawas na ko, okay? Mga dini! Mabisi ba na tinipinuhan mo? Ay, nakanawag mong adlaw, da! Hello! Hoy, animal! Ano ka ngayon? Wali! Da, ihang na ko, be! Leche! Buisit! Animal kami lang! Makita talaga tigwang ka. Ibagnos kinadagway di mo simento. Ikadli ko pa ng daon mo bongbong animala ka. Misabot kayo nito akong uda. Dili na ko magkasuot sa opisina ni Andrew. Gibahan ako sa iyong opisina. Ug labo pang dili na ko makadayon pa sa ila. Kaya gipinahan na sa pang ilang gwardya nga di na ko pasudlon. Oh shit! Shit! Ug ang tigwang ng Jessica. Way nahimos paglaban ako. Buisit! Buisit! Sabay ko buhaton. I need to see Andrew. I miss him. Dili ba mong wadon ko niya sa higpit siya kinabuhi? I can't allow that. I need to do something. Hello? Tita, please. You need to help me. Monique, you need to change first. Una pa katabangan. Shit! Unsa man nga change ang buti may pasabot, tita, ha? You mean, tita, I will change my outfit? Don't I look sexy enough? Dili ka na ang buot kong ipasabot. Iha. Change. You need to tone down. Kuha-kuhai ang imuhang kamaltita. Kay dili ingon ni Ana ang batasan ni Cecilia. Tungod kay dili ako si Cecilia, tita. I'm Monique Sanchez. Dili ko sama niyang pobreng uyamot. I grew up with a golden spoon in my mouth. Dili ko kinahanglan magpitoy-itoy sa uban to like me. But you need to. Kung gusto mong maangkon ang simpatiya sa akong anak. Shit! Okay. I will try, tita. But you need to open that shit gate for me. Aron mabuhat ko ang pagbinuutan sa iyong atubangan. No, Monique. Dili pagpakaron ingnon ang buot kong buhaton mo sa atubangan sa akong anak. Do it for real. That's impossible. Pues, imposible sab nga mabalik pa kanimo si Andrew. You need to help, tita. Just like how I helped you get rid of Cecilia. Nasayod ka bang hangtod karon? Magbalik-balik pagihapon ang maong isina sa akong huna-huna. Oh, come on, mommy. Ang konsensya mukna na kada si mong huna-huna. Busa, kung dili ka gustong balihon ko ang sitwasyon, og ingnon ko si Andrew na ikaw mismo ang nagtukbo ni Cecilia dito sa dagat. Help me. Let your son marry me.
No, ayaw ka na buhata. Ang akong anak ang tanan alang nako. Then help me. Cooperate with me. You just made me realize na sayop ko sa akong pakig-alayo nimo. Too late for that, tita. I will expect a call from you tonight. It should be a good news. For me. Buwisit. Gi-corner naman hinuong kumbunit. Animal, I never know nga ingon di ay ni ana siya ka worse. Ay, usa may akong buhaton karon. Dili mahimong masayod si Andrew sa among gibuhat. I don't want my son to hate me. Jude? Hinahin na yung tingog makamata ang bata. Oh, sorry. May mo bang ibilin ko na si Andre ni mo? May lakton ka? Oh, may mo ba? Asa mo ka? Yatod ka. Ayaw na. Huwag makapantay ni Andre. May mong dado na to siya. Alsaon lang ako hinay. Ayaw na. May nungnanon lang kong atuin. Mao ba? May mo pa masayod kung unsa? Personal na. Pang babae. At doon ko pa si Connie. Okay. Girl thing. Sige, ako na bahala sa tong anak. Sige. Salamat. At doon ako. Ayaw og matagdali anak ha. Kay milakaw si mami nimo. Makapalit na sa niya kog ice cream dili oras. Nasayod ka gid nga dili gustong imong inahan nga pakanon ti kakanunay anak. I love you, son. Amen. Mami, what brings you here? Wa. Gilaayan lang ko sa bahay, pero kung busy ka, mubiya na lang ko. Musuway na lang kong adto sa kong amiga nga dili busy. I could leave anything alang ni mo, Mami. Thank you, son. Bikaon ka na ba? Usa ka na sa akong tuyo din eh. I was hoping unta maubanan ko nimo og kaon sa gawas. Gilaay na kay kung mag-inusara kanunay sa pagkaon dito sa mansyon. Okay, then mga unta si gawas. Oh, I knew it. Dili ko nimo pakyaston. I already have a reservation for us. Mao ba? So, tana. Thank you, iho. Murag mas mibati na hinuon ko kagutom na. Nga paingon na kita sa restaurant, iho. Yan nagtungod sa kusyakinan. Sige na, Mami. Salamat, iho. Mami, ano? Mami, isabay mo kita na, oh. Let's go! Let's go, iho! Okay. Mami, you look yes. Gano'n bang kalit mo na nausap ang imong mood? No. Muralag may nakita kong kaila sa dugay na panahon. Imposible. Imposible nga siya kanto. Imong sood? No. So, imong kontra? Yes, I mean no. Kaila lang pero dugay na. Nasyak lang ko nga ikaw sa nakita ko siya. Okay. Dili. Siya ka to. Si Cecilia. Uban siya sa daghang tao nga nanlapay. Milingi siya na mo sa among nahimutangan ni Andrew. Ug mipahiyong siya. Usa ka makahulugan ng pahiyom. No. Usay uti pa sa puti ni. Nganong kalit ko siyang nakita. Ngano? It must be my imagination. Imposibleng siya ka to. Imposibleng si Cecilia ka to. Dili mahimo nga siya ang nakita ko. Dugay na siyang namatay. Ni atong adlaw nga gitukmon siya ni Monique sa laod ug gibihaan na mo siya. Wa ko'y gusto niya alang sa akong anak. Panay nakita ko unsa ka miserable si Andrew sa iyang pagkawa.
I had regrets. Unsa ka kung walang ko manginlapot sa ilang relasyon. Unsa ka kung gatagan ko lang sila o higayon. But I hated her that time. Di ko na mahi magpatakos akong kalakot. And now... Mommy? I'm sorry, son. Sorry for what? Mommy, it's our company. I could leave anytime. So, don't be sorry. I'm just sorry. I love you, Ma. I love you too, son. Miuyo na ako ang panahon. Huwag ko magdahong makita ko si Jessica dito sa ilang building. Ikaw raw akong miat dito aron makita ang maong dapit. O planoon ang sunod ko buhaton. Apan nakita ko si Tita Jessica. Og nakita ko ang kahadlok kaya gibati nga mipahiyom ko niya. Ingon og sa nakakita siyang multo. Hinay-hinay mong kanon sa inyong konsensya. Ipanikuro ko na. Mommy? Na kita sa restaurant. Hey. Mami, nagpanglingi ka. Gano? Wa. Ato kita dapita. Oh, there. Nara ang reserve table alang nato. Saan ka pagpatasok dalis buhok, no? Gusto na akong matubo kag dali, bangs. Aron makapakita na akong balik sa ilang Cecilia. Ganong giputlan man kita ka, uy. Awa noon, oh. Tubog dali ba? Bitad-bitaron ta kabiron mapugos kag tubo. Basta hindi madakag inat. Si Doc Jude. Oh my gosh. Natawag siya na ako. Oh my gosh. Gamingaw tingali siya na ako. Ay, hindi ko niya makita. Hello? Hello, Connie? Sorry ha. Dili ako makapakita ni mo, Doc. Kay wala ko masumpay akong bangs, Doc. Hindi ka madagpapilit. Ako pang gibitad-bitad. Daron daling mo tubo. Gupahan na kag-usap na ako. Connie, dili na kinalan nga mag-conscious ka. Kung ka bisa nun sa payimong hairstyle. Tinuod? Kanusta ba kung nagpagkak ni mo? Karon pa. Dok. Na-miss ko ni mo. So, da nagkahigala, Connie. Usa kung dili ka makita o bila ka adlaw, mamisti ka. Tinuod? Tinuod. Oh, Connie? Hila ka? Ngano, may nasulti ba kung nakapa-offend di mo? Wa. Pero ano hila ka? Lechiha lagi. I miss you too, man, good. Oh, habi na ko kung sana. Stop crying. Okay, wa na. Agad-agad? Ingon man ko stop. Anyway, na ba si Cecilia tupad ni mo? Ha? Wa man. Wa man siya din hiron. Unsa? Oh, matupad niya mo na siya. Pero wa siya ron? Ay, pwede siya. Nana sila sa lamisa si Andrew o si Mami Jessica. Siguraduhan ko na nga gwapa gyud ko sa mga mata ni Andrew. Si Tilip ang kumuatupa nila. I have to make a retouch of my makeup din sa comfort room. There you go. Oh, Atomet. You're beautiful, Monique. May put mo, Sud? It's okay. Huwag ko mo gamit. Nanamin ako. Oh. Huwag yapon siya mo na yun, Usod. Huwag igo rin mikang ang pultan. I can sense ka nagtanaw ka lang ako gikan diha sa pultahan. Stop doing it. I know nga gwapa ko, but it's creepy, ha?
Oh, shit! Ikatawa lang ko ni mo! Ma'am, kasi po si Mari ni ma'am. Shit! May ugok kami lupad! Asa na pita, ma'am? Pangitalit siya! Animal! Ano to? Ano man to? Siling ka to ako nagkita ng milili din sa puntahan ka ganiha. Oh, shit! Panagway ka to ni Cecilia! No. I heard her giggle. Shit! No! Dilibahin mo siya ka to. No! This can't be real! I'm only imagining things. Patay na siya. I can't be seeing her again. Oh, shit. Animal, buset. Nagkurong nga akong kamot. Maglagip na nga akong tuhod. Agad. Ay! Shit! Hapit ko ma-off bala. Nagkurong sa akong tuhod ka naglakaw. Buset. I can't walk straight. Shit. Kinalang i-compose ko ang bilingon. Sa dili pa kumuduol nila ni Andrew. I need to compose. Oh, shit. Dili ang akong imagination ang makapapugong na ako sa pagpakita karon ni Andrew. Dili! Hapit na kami mahuman og kaon. Pero ang paghihapon si Monique. Gusto siyang akong tabangan. Anhain naman siya. Mami? Mami, huwag ka ba kanahis pagkaon ka itong order? Nagsikag tutok sa pagkaon o nagsikag lantaw sa tahan? Nagipaabot ka ba? Mami? Hi, baby! Oh, Monique? Nanong niya ka? It's a small world. This happened to be my favorite resto. Oh, dili pa kita magkita pag-usap, darling. Don't you think it's destiny? You, me, we are meant to be. With you? No. No matter what, I still do things though. Dili ba, Mami? Mami? O siya nito ba? Hindi ko sa nablo ka. Let's go. What? Pero, mabalik ko pag-abot. We need to go home. Gusto na ko mapauli. Okay, let's go, Mami. Wait! Nasa man mo, mamiyak man muna ako. Mamiyak mo? Mamaulit na mo? Okay, I'm going. No. Pabilin ka din eh. Magkasama ko din eh. Kaon diha. Tara, Mami. No, mopan ko. Dili ko gusto maghimog iskandalo din mo. Niyata sa restaurant. So, please. Why kasi ka sa mahitabo if you will just abide with me? Kung biyaan ko di mo tiniron, then musigit ko. Ug mauwawan ka. Monique, you are unbelievable. Buhatan ko gina. Just to be with you. Shit! Smile, baby. We're leaving. Naanasab siya. Gawas! Ha? Gawas ng sakyanan! What? What do you mean by gawas, Mami? Gawas gikan din he! Ha? Nakita ko siya kaganing na si Muloyo. And now nakita ko na sab siya nga naglantaw na ako. What? Asa may po ipasabot, Ma'am? Ikaw ang hinungdan ni ini. Ha? Huwag ko magkasabot! Napay... Okay. Hey! Down. Kinsa? Kanawag na, Monique. No! Manaog ka? O bitaron tika pagawas niya ako sa kinan. Shit! You can't do that to me! Dare me! Pagkauwaman ko ni mo? Kanawag ko ni ka gustong mahitabo ka na. Damn you! And you! Isumbong ko ka mo ni Daddy! Inyo kong ginaog-daog! Are you okay now, Mami? Basig! Shit! Leche! Mga animal! You can't do this to me! Mga leche mo! Mga leche... Aray! Kasakit sa tumoy sa akong tiil! Nasikat na ako sa batong gamay! Shit!
Hi, si Andre. Sa inyong lawak. Sige ha, masakan ako. Na-enjoy mo ni Connie? Ha? Oo. Nalingaw mig tabi, hinungdan nga nadugay ko. Di ay. Mag-ilis ko kadali ha. O, ikaw man, magluto ko atong panihapon. Magluto ko chicken ala king. Ganahan ka na, dili ba? I will have everything that you will offer. Oh, okay. Namagak siya. Diin man di siya gikan. Kinsay iyang gikakita. Hutan ang nasi mong plato, Andre, ha? Yes, Mommy. Very good. Jude? Oh? Huwag ka nahis akong giluto. Giganahan. May gihunahuna lang ko. Kaganina ka pa nagsigig pahiyom. Ha? Diin ka. Di pa matod ko. Sa ilan ni Connie. Kinsay imong gikauban. Natural si Connie. Jude. Daddy? Nanawag ko ni Connie og gipangitan ka. I checked on you every 10 minutes. Apan wa ka dito uban niya. Diin ka. Diin ka! Daddy? Jude, unsa pa? Nakatlok na ang bata. Jude, ang akong kamot. Tubag ako. Sakit. Diin ka! Kinsay imong gikauban. Unsay inyong gibuhat, ha? Cecilia! Jude. Hipusa ninyo mga butang. Mamalit ron dayon sa probinsya. Pero, Jude. Dili ka? Magikawilihan ka din, Kinsa? Daddy? Are you mad? I am! Jude. Not. Andre, dali. So, nasi mong lawak, ha? Dali. Cecilia. Nahadlok sa mo. Pahilumon ko na ang bata. Shit! Nawala sa ako sa kontrol sa akong kagalingon. Shit, pagkawas ko. Gusto kong inom. Ipahungaw ko na sa bakin ng akong gibate. Hi, Doc. Good evening. Naana si... Let's go. Aray, Doc. Time ka, Doc. Hinahinaya lang ko. Uy, mo ba nagi ko ni mo? Bisag asa ko ni mo dan. Uy, di na ko ni mo kinanglan gamitag kusog. Kay mo sugot na lagi ko. Asa ta, oy? Why is Daddy Jude mad? Is he mad at me? Huwag masakot sila ni Jude ni mo. Tingalig, init lang ang iyang sa iyang trabaho, baby. Pero huwag siya masakot ni mo. Here, Im na ning tubig, Okay. Let's pray first. O nga, matubay ni Kauman, okay? Okay, Mommy. But you can tell me a story first. The story about the poor girl and rich man. Sige. Pero close your eyes na, ha? Samtang mag-storytelling ko. Okay, Mommy. Very good. Okay. Once upon a time, there was this poor girl who fell in love with a rich, handsome, but arrogant man. Uwa si Jude ni siyang lawak. Ay, makasaya. Mibiyak tingali. Di kasabot ko nga na nasuko siya. Akong sa... Wa ko siya sulti sa tinuwad. Ay, makasiya pa ingon na. Hipuson ko na lang kining pagkaon sa lamisa. Ayaw pagnunong sa pagmasahin nako kay gusto ko makatog. Nadina, man tang minasahe naman. Wa pa mabudog ning lawas ni mo. Marelax ko kung masahian ko. Busa pa dayon. Ay,
Ay, ako ba ganito ka hinuon ini? Kikapoy lang ko damay. Namuypoy ng akong kamatubok. Marag pila ka oras naman tayo nagsigig. Masahiay din Unsa ba ka oras na matulog na? Kaya mo pahuway na ko sa kong kwarto. Ayaw ko biyae din hing mag-inusara milang. Daod sa mga kadahab. Ayaw ko biyae. Mahadlo ko. Unsa? Ala! Nagpinag ko mga kadahab. Habay lang ikaw rin matulog din sukad mamatay si Sir Kundada. Karoon ka na lang mahadla. Haladam! Madulog na ka? Padong asa. Ango! Unsa? Nagbinata ka naman ko na. Magkadok-hadlok mo ka mag-inusara sa kwarto ko. Ayaw ko kataw ha, animal! May mga pala ko na. Nga naman na, naunsa na ka. Giabat ka din yan. Gipakita ka sa kalag ni Sir. O sa kalag ni Cecilia. Nga no ka, oy, da. Ayaw gisguti ang pangani at tumbabayhana. Ni Cecilia. Nagiingnan tikang ayaw siya nganle. Si Cecilia lagi. Ikaw ba, ha? Ha? Dili ka pa makasabot, ha? Ayaw siya gisguti. Dili ko na mahimong hadlokon. Kay patay na siya, ha? Patay na siya! Patsyunta ka! Aron dili na ko ni mo hasolon ka! Patay ka na! Apan nga nung gihasol pa magyahapon ko ni mo! Ilipat ako sa mamatay! Wapa ko makatilaw. Langit! Lagi na pamanit ang buha. Sir, magawa sa manila, sir. Gipapisan kong noong ni madam. At yung kuno ko niya, ay! Mami? Ikaw na may bahala niya, dog. Ay, ginawa ko pero kung mamatay na ko, ano? Mami? Tinod ba sulti na namin, no? Iho. Kinala bang magpatanaw tayo, doktor? No. Dili. Ayaw lang ko biha, please. Ayaw, upanay lang ko din sa kulawag. Basta na to. Last na to. Tuyok, magsugod ang pananaw ay. Alin na. Uli na to, Dok. Wapag kumahubog. Nakubog naman ko. Then leave me. Una lang sa pa uli. Ay, kani di mahimo. Nagdungan man ani. Magdungan sa tag pa uli. Kung sa'yo nakuwag na ko, Connie. Anang tinuod? Yes. Ang tinuod. Way kuwang nimo. Sobra-sobra pag ani. Grabe ka kung magmahal. Kung mo ampik kag papay. Wakas. Ang problema lang kay tuwa ka mahigog mas babae nga ang tan-aw nimo o silang kay gala. Diri paunta ka na ako. Di ka magmahay kay... Sorry. Wala ko tuyo, Kining ako kay tinuyuan gud ni. Wakay ko kaklaro ato na. Klaro ko na to ni be. Stop me. Dili ko. Should I continue? Sabaan ni mo, Dok. Ay, mananghid pa man ka. Diri be. Connie. Diyan na ta. Nga nung iuban man dito ko ni mo din sa inyo, uy. Maulit na lang ko, uy. Abi ko ba ni mo na hitabo? Ato lang to kalimtan. Oo, di ay no. Naligo naman day ko dito sa hotel. Nabanlas naman day tuod kay... Ay, okay, sige eh. Ha, ako pa. Wala to na ako eh. But you were a virgin. Ay, sus. Ay, nagunaw na, Adok. Di ba? Nagsabot na ta. Ato na tong kalimtan. You gave it to me. Suod man to. Busa, libre rin akong gihatag ni mo. Para virginity. Sabay na ako eh. Tanan na, manood na ta. Connie, Dok, hindi ko tan lagi ko ni mo.
Nga no, mo-propose ka kay nakuha na ko nimo. Ay, kung ingon adok ha, kay di ba yakit ko mo palibad basta ikaw. Busa, yes, ang akong tubag. I will marry you. Smile man pa. Uy, lagi. Pakaslan na ta ka. Di ta kalisod-lisoran. Pero kinahanglang mag-adjust dit kog dako-dako anit do kay doktor kita. Unya, ordinaryo ra ko. Unya. Oh. Thank you. For making my day. Oh. Unya. And please, dili ko gusto maibaw si Cecilia sa netabo nato. As much as possible. Gusto kong mamahimo lagi ni sikreto tali natong duha. Uy, problema. Ingon bitaw ko, wala to na ako. Pero, Doc, Yes? uy, sige, mga naog na ta. Ninay! Andre! Kumusta pinakagwapong bata, ha? I'm fine. Ninay, okay na laging imong voice. Wala laging magyaya. Ha? Ikaw yun. Nag-uban lagi mo. Di mo gikan. Sa bar. Nakatog. Ha? Nakatugo sa bar. Nga among game nan kagabi. O giunungan ko ni Connie. Di ba Connie? Oh, oy, day. Andre, ali, manak ka na tas-taas na. Magduwa tas imong paboritong duwaan, ang Yay! robot. Let's go, Ninay! Nabalaga ko kung diin ka tibuok gabi eh. Uwa ko mahilo na. Dili ka na ko makontak. Nabalaka ka na ako? I'm sorry. Jude. Salamat. From now on, dili na tigatagan og kabalaka. I'm sorry, Cecilia. Sorry sab ko na makakuni mo. Ang tinuod. Gisugdan ko na ang akong plano. Unsa? Gusto kong bation nila ang kahadlok sa kong pagbalik. Cecilia. Makuha ko ba gihapon ang imong suporta? Which means, magkita mo pagbalik ni Andrew? What if... Dili na, Jude. Dili na. Dili na mahitabong magpadapa ko sa kong pagbati nga tiniya. Dugay na kining namatay. Dungan sa kong pagkalumos unta sa una. Hindi ko gusto mawag ka na ako. Dili ko mawa, Jude. Sa tanang tabang imong gihatag na ako, dili ba hitabong mawa pa ko nimo. I'm still afraid. Jude. Wala unang akong kabalaka o kadlok. Una ko ihatag ni mo nga akong suporta, Cecilia. Sa unsang paagi. Marry me. Ha? Taod-taod na nga itong relasyon. And yet, bisan paghawak sa imong mga ngapil, wa ko apuhat. Kutobragid ko sa pagkakos nimo. O paghawak sa imong aping. I've been careful not to offend you. And want to touch you. Feel you. O mabuhat ko lang ang tanan kung makasalata. Will you marry me? Jude. Marry me. O gipaniguro ko nimong buhaton ko ang tanan. Dublihon kong akong tinguha ng mahigog magkadako. Just please, say yes. Yes. Tinawad. Makaslan ako nimo. Yes! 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 Kung mahuman ko na ang tanana, may mong mapakasal na kita, Jude. I'll patiently wait for that moment, Cecilia. Thank you. Thank you. Oh. Dili pa digihapon ko mahimong mahawak si mga apel. It's okay. That won't be long. O kinikabot, yan ang adlaw. Mahimong buhaton ko lang tanan diyan mo. I'll be the happiest man alive. Jude. Ninay, come na. Sakit oy. What sakit, Ninay? Where? Are you hurt?
Dili ay. Sa imong heart? Yes, Andre, sa akong heart. Milapos akong buko-buko. Ha? Why man? Di ni na ako anging bation, Andre. Nahibaw ko nga dili ako ang higugmaon ni Doc. Pero sakit lang gid kayo. Lisod man hinuon iginhawa, we. Ay, nga nang gituyuan. Ha? Let's go na, li. Adto na ta sa mong kwarto. Ay nalagplay ha, katuog na lang. Ha? Nga nasigihan mo ko yung pagkatuog ni Nay. Because, kay, aron matubok kag dali. Busa, dali na kay mo, pauli na ko. Di na nako kayang magdugay din kay murag atakihon ako. Naluto ng chicken pork adobo ang chop suey. Magugad na kuwaran makapaniod to na mi. Ay! Abi kong sikin sa amin ako sa kuliyo. Jude, wait, saan na ni mga akong sudan? You still smell like heaven. Jude. Jude. I love you, my future wife. Ay, adto na ko. Ay, Connie! Dili lang paniod to, oy! Connie! Kadita, sundan ako siya, ha? Ako na. Wa na siya. Daling nakabiya si Connie. I'm sorry, Connie. Nakasamot ko si mong gipati. Nasayod ko si mong gipati. Di rin ako. Apan dili mahimo. Si Cecilia ang akong kimahal. I'm sorry. Natuo siyang nagkapiyak na ko. Narakos at bang dukoy. May tago. Aron di ko nimo makitang mihina. Kasakit naman lang yun. Ingan bitaw ko. Nga di ni na ako angin bation. Pero nagpatuyang yun ko. Yan saan naman ni Ron. Isamot naman kong ka-inlove niya. Nga nakuha na niyang akong tinaguan sa pipila katuig. Perti na kong amping ato ha. Pero nakuha rin niya sa labing kasayon. Kinakain naming duha. Ay. Nagmahay ba ko? Maragwa man. Nilamian man sad ko bisag sakit. Pero lagi, saan ko man ang gibatin ako ron. Misamot naman ni Kalaw. Di na ni mahimo. Ako rin sakitan. Busa man ninood na ko. Di na gid ko magpakita ni Doc. Hangtod nga ako na siyang malimtan. Bahala na lang. Dad, you have to help me. Unsaya kong buhaton, Monique. It's your personal issue with Andrew. Dili ko mahimong mo interfere. Bisan kung maghikog ko. You can't blackmail me, Iha. Do not do that to your father. But you don't love me anymore. Don't ever question my love for you, Monique. Bugtong ka na mong anak di mami nimo. Usahay gani. I am having these regrets kung nga nung spoil te kang maayo. Look what you have become. Sa imong edad, wa ka pa'y nahimong achievement sa kinabuhi. Kung makuha ko si Andrew, kung mapakaslan ko niya, he is going to be my achievement, Daddy. So please, do everything in your power aron maangkon ko si Andrew. Dad, I want him. I promise. I will be a good girl now. Please? Okay. I will try to talk to him and convince him to come back to you. Yes! Yes! I love you, Daddy! Andrew is going to be mine again! Thank you, Andrew. Hey, what brings you here? For more than 20 years, I've been your father's business partner. Daghan siyang negosyo nga ako'y nag-invest. May mga ventures pagani siya of which na kinahanglan sa akong support and I never failed him.
Let's go straight to the point, Mr. Martinez. Bugtong anak na ko si Monique. Ug dili ko makaya kung mawa siya nako. She's hurting, Andrew. Ug dili ko gusto makita nga akong anak na ingon og sa nawad ang naggana sa pagpakabuhi. Huwag siyang kalabutan ni Mr. Martinez. Dako. My daughter loves you, and I'm sorry, Mr. Martinez. please, let me finish. She's my only daughter, and I can't afford to lose her, Andrew. Normal nga tan-awon si Monique, but she did not know na may sakit siya. Oh, what? She is a blue baby. Hinungdan nga gihatag namo ang tanan niya. Nagdako siya nga spoiled, tungod kay naanad siya nga makuha ang tanan niyang gusto. And that's because dili mi gusto sa iyang inahan nga mag-uol siya. She did not know nga may sakit siya sa kasing-kasing. O dili siya mahimong mag-uol kay mahimong anytime atakihon siya. And now, sukad lang nga nauli siya sa mansyon. She's been feeling weak. Nasayod kong gibati niya ang kag-uol. O labaw naming mas nag-uol alang sa akong anak, Andrew. She's a walking time bomb. Mahimong bisan unsang oras sa mawa siya kanamo. Apan sa dili pa ka na mahitabo. I want to give my daughter her happiness. O ikaw ka na, Andrew. Mr. Martinez, Isipon kong usa ka na kong utang kabubuton kini kanimo, Mr. Madrigal. In return, I could give you my shares in this company. you don't have to do that. I am a businessman, Mr. Madrigal. Let's make it like a business proposal. Nasayod ko. Unsa kami nung danon alag kanimo ang imong negosyo. I am making you a deal. Marry my daughter. Make her happy for her remaining days. And in return, you will have my share. Please. Pipila na lang kaadlaw na bilin sa akong anak, Andrew. Please. I want to see her happy. Dili ko mahilo na. Gusto ko nang tawagan si Daddy. Gusto ko masayod kung unsa na resulta sa iyang pagpakigsulti ni Andrew. I can't wait to hear the result. Shit. I miss him so much. Huwag ko masayod kung yan nahitabo din ako. Never in my entire existence nga ma-imagine ko ang akong kagalingon nga ma-in love. All I wanted was to play games and have some fun. But then, Andrew came. It was lost at first. Ganahan akong makuha siya. Kainan sila nga, lami siya. Dagan ako mga kailang socialites nga iyang gikauban sa una. And all of them says the same. He's hot in bed. And so, naintrigue ako. Bisan pa man kung kami pa ni Jude ni atong higayuna. Apan wa sa kong planong ma-in love ko niya. Kaya kung nasayod lang kung ingon dahil ini ang ma-in love. Oh shit. I will never let myself fall for him. Because it's fucking shit. And now, I don't know how to let go. And I will never let you go, Andrew. Bisan pa man sa akong kamatayon. Dad? Dad, is that you? Dad? Kumusta? Oh, Monique, ikaw. You're here. kumusta na? Sorry. I get carried away. Nalipot ko, nagbitbit ko si Garilio. I'm sorry, baby. It's okay. Dili ka lang kayo siyang paglawas.
Why are you smoking? Okay, dili na ko manigarilyo. Ni anak ka. May bisita ka na ako. Okay, ilabay ko na ni. No. May ashtray na ko. Patyon ko ni sa ashtray, ha? Okay. There! Huwa na! Alcohol! Mag-alcohol ko sa kong kamot. Aron, dili man ni mahawa. Kanita nga. Kanita. Okay. Okay, there. Dili na ba ho? Brush? Should I brush? Yes, mag-brush ko. Wait ha. Musunod ko ka din sa banyo to brush. And then, no. Bani ko dili ko gusto nga sa ako niya paggawas. Wa ka na. I don't want you to out of my sight, Andrew. Monica. Calm down. You want me to calm down? Oh, okay. Okay. Oh, okay, I will relax. Oh my gosh. I just can't believe that you're here. Hingon og sa nagdam ko lang ko nga ngani akas sa kong atubangan. Oh, I'm sorry. I'm carried away again. Nagagusto ka nga mahapang akong kamot sa sigarilyo. Wait ha, mag-brush lang ko kaniyot. Natarantar siya may nakakita na ako. Naluoy ko ni mong muling. Apandihan ako to. Tili mo kapulihan si Cecilia sa kong kasing-kasing. Dili pagyapon ko pagkatuon nga niya kakaroon uban ako. Monica, yata siya yung sala. Magkita ta. I don't care. All I care is you being here with me now. Dili talaga yung kabuhian pa. Even when I die. Paano tagahapon ka, Andrew? Monica. Iha! Hi, Daddy! Dad, thank you. Anything and everything for you, Iha. Well, dinner is served. Manihapon na ta. Oh, no, Mr. Martinez. At lago sa bahay, nagpaabot ako si Mami sa panihapon. Dili lang takaon, baby. O, ginikaw man. Mauban ko mo balik sa mansyon. Iha, mas mayo tingali kung dini ka lang una mo pundo sa ato. Natantil magkasal na ka mo. Kasal? You mean? Di mo ko pakaslan, Andrew? Ha? Oh, baby! Oh my God! Baby, I'm so happy! Oh my God! May na yung nag-inayang atong kasal? Oh, thank you so much! Oh, baby! I will get the dessert. Excuse me. Salamat. Wa sa itong plano ang kasal. Wa ka na mapil sa itong sabot. I'm sorry. Kalit ko lang itong nalitok to make her stay. It's up to you now kung unsaon siya sa pagpasabot or make plan it longer. Mr. Martinez, nasayod kayo nga ko pagbati si mga anak. Napagos na ko din itong utsi mong hangyo. Apan, wa ko'y planong mudugay ni mong relasyon. I understand. As soon as makarecover na si Monica, mupalayo na ko niya. Pupalayo ka? Asa ka ba yun, Andrew? Oh, I have a business trip in Chicago next month. O mabianti ka for 2 weeks. I was asking your father to take care of you. Really? Oh, you're so sweet, baby. Can I just go? No. Please. Dili ko ikaw mati malito. Tungod kay busy ko tibok adlaw. I will make myself busy also. Ano, dili ko ayun nga magpaabot ni mo. Pero Monique, I will never get bored waiting for you, baby. So please, can I go? Monique, Iha, nalimot ka bang birthday na ako sa sunod buwan? Would you rather miss my birthday just to be with Andrew? Daddy! Okay, fine.
I love you. So I will stay. Thank you, Iha. Pero okay na lang tawagan ko ni mo ha, kanunay. Okay. Ayaw ka bihin, sir! Si Mami. Tinaga mo sa iyang kwarto, sir! Wala mo siya gawas-gawas, hapit! Mura mag-ginil business, madam! Ogma, i-appointment ko siya sa doktor. Mas maayo kin, sir, kaya murag lahi na kyan! Magsigil naman na naghangadangal sa kisamis, madam! Unya, wala ko'y mabuhat, habit kay magsigil pa magpauban ako! Ay, grabe kaayo, ay! Isog na bagyo kaayo, kuwang na lang patuparon ko niya sa paghigda! Mami. Nagbukod siya sa hapal. Kung siya mahinugdan sa kalit mong pagkausap, Mami. Kung siya mong ikadlukan. Biyago siya. Hinaan ko sa pagkuha iyang hapal. At tingalig, masuffocate siya. Ayaw, Cecilia! Pasaylo ako! Mami? Palayo na ako! Palayo! Mami, wake up! Wake up, Mami! Ako kini! Mami! Andrew! Mami! Andrew! Diyar ko, Mami. Diyar ko. I'm sorry. Please. Ayaw ko biyain. No, Mami. I will never leave you. Okay. Enough. Enough, Mami. Promise me. He will never leave me, son. I won't. Bisan ko, masayod ka sa matuod. Matuod ka unsa, Mami. Mami, sultihi ko. Unsa ba ka nagkahasuli mo, ha? Garabag kalit kang naingon eh. Sultihi ko sinuod. Tingalig dili ko ni mo mapasaylo. Mami, nagkaila ka na ako. Mahal ta ka labaw sa tanan. Bisan pa sa akong gibuhat. Nga unsa? Gusto ko masayod kung unsa ka na. Let me guess. Sama mo usab ni Jude. Sinagupsab ko? No. Anak ta ka. Then what? What's bothering you? Mami, you can never let go unless sultihan ko rin sa matuod. Andam ko mamati. You can tell me. Tell me. Si Cecilia. Kaya nga naman. O siya may tungod ni Cecilia. Unsa, Mami? Si Cecilia. Kanunay kong nagdamgo niya. Unsa? Kanunay siya mo tuliso ka na ko. Mami, you have to forgive yourself. Boto mang luwasod si Cecilia na tuhi kayo na apan, you were right. Huwag kayo mahimo. Lawang kay katulapita, huwag di ka magkamaong mo lang eh. Busa, ayaw nagastuha pa ang konsensya siyang kamatayon. Andrew! Relax, Mami, relax. Asamat, may kaon ka na ba? Huwag ko gutuma. Gusto kang ipatod ko din ang iyong pagkaon sa katabang o manaog ta sa silong o gubanante ka sa pagkaon? Mga naog kita. Oh my God, I'm so happy. Oh, so happy. Dili ko makatuhog sa kalipay. Oh, I can't believe. Ginabuhat ni Daddy ang iyang saad na ako ang mupalik si Andrew na ako. Oh, thanks to Daddy. I wonder kung giunsa niya pagkumpensar si Andrew. No matter what it may be, ang mahinungdanon, mao nga nabalik na si Andrew sa akong kinabuhi. And I can't be happier right now.
Tawagan ko siya. Hindi bingaw na sa ko siyang tingog da. Bisan pa man ko nagkita pa mi ganina. Si Monique kining nanawag. Sino ba si Ito yan? Monique, Hi, baby. Sleep na you? wa pa, obviously. I'm sorry. Matulog na ka? About, Oh, okay. Monique, Yes, baby? may tuyo ka ba? Aha? Wow! Wow. Just wanna hear your voice. So di pa ko matulog. Or mas mahinano ko. I miss you. And I'm still missing you. Bisan pa man kung nagapalit na tang duha. Andrew, What? I miss you. Okay. You don't miss me? You are sleepy na? Sige baby. Sleep na. Okay, bye. But no. Don't hang up. Unsa? Gusto ko mapati ang imong hago. Unsa? I miss you terribly. Nga bisan ang imong hagog na nisasap na ako. It sounds like music to my ear. Sabi ko baka masakit ito na kasing-kasing bayana. Lakip ang tingali utok. Hello? Hello, baby? Are you still there? Pahala ka. Magpagkukhago ko. Aron pulaan siya. Hello, baby? Oh, I knew it. Your snore still will sound so sexy. Oh, shit, baby. Oh, you're making me hot. Mas may gustog na ang iyang hago. Nahinanok siya samtang nagtabi ko. Maybe my voice also sounds sexy to him. Oh, Andrew. Karon nga nakapalit na ta. Nagpasabot nga dili na kupahan nga moanha sa inyo anytime. Nga sa ato pa. Mahimo na kong moanha sa inyo karon ug motupad ni mo katog. Unsa? Baby! Baby! You are playing me! No. Nakatuog rin ko pero murag napugwat ko nga. Napaday ka spikas linya. Are you not sleepy yet? Sleepy. But I want to sleep beside you, Monby. It's already late, Monique. Dili mayo mo drive ka pa ingon din eh. Mag-taxi lang ko. No. Kinahanglan ka pa mugawa sa subdivision aron ka makasakay og taxi. Og di ta katugutan nga buhaton ka. It's too dangerous. Oh, you care for me na good lucky. Of course I do. Busa na pa kanina din, okay? Okay, baby. But I miss you, Monby. Magkita tawag ma. Really? Ano ang kasi mong office? Magkita ta somewhere. Not in my office. May daghan kong buhaton nun ugma. Okay. I can't wait, baby. Matuog na ko. I have to hang up. Okay, baby. Bye. Good night. Sweet dreams. Tamkuha-kuha. I love you, baby. Bye. Oh. This is going to be more complicated. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Si Mana na nga akong pakita si Connie din eh. Nga niya busy siya. Pero nga nung dili man si mo reply sa akong mga text. Kunya, nga nung dili ako makontak ang iyang cellphone. Hey, Oh, Jude, worried? si Connie. Si Mana nangawa si Wani. Ang katapusan niyang anhi sa bahay, katong
Kato nag-uban mong duha. Nya dili na makontak ang iyang number. Wasad siya mo reply sa akong mga text niya. Jude, wala ako sa akong higala. Tingalig may problema sa ila. Atoon ko siya. Umuuban ko. Ako na lang. Atoon ako siya karon. Dili ka na lang uban sa tong anak. Sige. Ingna siya nga pabisitahon siya dinhi o baka iuban siya sa imong pabalik. Sige. Pag-amping ha. Ato ba nga to dito? Di lagi ko. Bali-bali ba? Ingnangwa ko. Asa manday ka? Nanay sa uy, pamakak ng gwad. Parehas na mamakakabakon, paninglon kasi mong utang. Hanggaw ni mo, lahi man na, utang man na. Kana imo man ang higala. Ya, doktor na, day. Basig mo hatag na sab nagpara snacks. Nili, oy, kung nalay hatag ni mo, nay. Lakaw na pa. Naibong na to kung ganong nadugay ka. Sugoon man hinoon tagpamakak. Yang? Ay sus, dok, buang nga. Abi na kong naras yung kwarto. Wa man di ay. Oy, milakaw man di ay. Ambot asa ko no to siya. Ha? Sige. Ingala na siya nga nangita si Andre o Cecilia niya. O nga, paatuan siya sa bahay. Sige, dok. Ako lang yung ingnon ron eh. Niglakaw ni mo. Ha? Init, dok, no? Iya. Initro panahon na. Uhaw, no? Iya. Ay, wagid ko makahatag ni mo mainom kay wagid ko ikapalit diri. Kung may kwarta pa lang ko. Here. Pagpalit o makaon. Lakip na mainom. Better yet, pag-grocery lang. Hala. Ay, naganagod ani, dok. Dok, oy, galante ni mo, oy. Gusto gyud ko ikaw mabana sa akong anak na si Connie. Kahibaw ko ganahan na ni mo ang akong anak. Mao nang nagtago-tagos kwarto. May pasok dito. Mapay gamay kay among kwarto, limuot kay dito. Basta mag-ingon ana na siya magtago-tagos laki nakagusto na siya sa laki, dok. Kaila kay ko anak kong anak, nakagusto na nimo. Ikaw, dok. Ganahan ka sa akong anak. Ha? Wake up, the morning's over. Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay na itong sugilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni John Pujanes. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Dakurda. Dalit sa RMN Drama.